Sa atong kinabuhi sa pagkakaron, bililhon kayo ang pag-ampo igsuon. Munang bisan unsa ka kabisi sa imong kinabuhi, ayaw gyud kalimti ang Dios. Kaya ang atong panahon karon taliabot na. Dali na kay mo abot ang kagabion, dali ra usab mo abot ang kabuntagon. Daghan na mga ilhanan or timaan that Jesus is coming soon. So sa atong pagpangandam, sama sa imong gibuhat nga pagpangandam sa imong lawas aron mabulahan ka puhon. Nga imong pagpaningkamot maglingkod ka na lang. Kay ikaw ayahay na magdawat nagsweldo kanunay. Ikaw pensyonado na, nakatigom na, lingkod-lingkod na lang ka. Mauna siya'y bugti sa imong pagpaningkamot ug kugi sa imong lawas. Sumao po na ang buhaton nimo sa kalag. Nga kugihipod pagpangandam ang para sa kalag. Bulahan mo abot na ang kamatayon.